mayan, basta tinapay o cake ang isgutan. Rose Bake Shop yun ang ako ang aduan. Oh, perfect yung kinina. Pangregalo na ako sa tanan okasyon. Ilabi na karong mabuti na Pasko. Kasi tinuod lang mo, kini ako madali-dali na mahuna-hunaan na dili jud ko maghasol og kanang unsay mga flavor ko unsay ginasa ko ang mga minahal ilabi na kang yes, igat ko maning kamot ta karong panahon na. Ang chiffon cake na to ang madali-dali na tong palit diri sa Rose Bake Shop. Gita ka na dyan akong palit kagahapon para maapod-apod sa tanan o congratulations sa mga winners kagahapon na nakadaog in taon sa chiffon cake gikan kini sa Rose Bake Shop. Perfect tayo karong panahon na kay mo abutay na ang Pasko. O gusto niyo ba ka na barato na nakita ipanghatag nimo sa imong pamilya o barkada o kiki sa may tagaan o isa ka karang nanguyab nimo o ikaw nanguyab na chiffon cake diri sa Rose Bake Shop nakagarantiya jud ko na hastang lamia. Oy, kakanunon siya. Ay ako ginapaamo, ako ginapaabot na ang drive-thru. Asa ni mangunong? Ay, tura, ang drive-thru. Rose, nagkasusyal naman ni ang kuan, Rose Bake Shop. Ay, sir. Sir, naara, duha ko lang din eh. Isa ka piso, isa ka sinako, isa ka chicken contact. Daghan kayong salamat Rose Bake Shop sa inyong pangmasang presyo pero mahal ang lasa. Rose Bake Shop, uy, kakanuno na siya. Ako po.